Mga igsoon ko diha ni Hesukristo, ako si Jun Ray Sardoncillo, minyo ug may usa ka anak. Tuguti ako sa pagpaambit ni ining ikasiyam nga bahin o kapitulo sa Amoris Laetitia, ang apostolic exhortation sa atong tinahod ug mahal nga Santo Papa, si Papa Francisco. Ug sa ikaupat nga bahin niini, ang titulo sa maong kapitulo mao ang Spirituality of Marriage and the Family Life. Ang espiritualidad sa kaminyoon ug sa pamilya, o ang pagpuyo sa espirituhanong kinabuhi diha sa kaminyoon ug sa pamilya. Mga igsoon, unsa man kining espiritualidad? Kung ato pang palawman ang atong pagsabot sa kahulugan sa espiritualidad sa kaminyoon ug sa pamilya, siguro ang unang pangutana mao nga unsa man kining pulong espiritualidad. Si Father Ron Rolheiser, usa ka pari, sa iyang librong The Holy Longing o kon ang balaan nga pangandoy, miingon siya nga ang tanang tawo kinahanglan adunay espiritualidad o kitang tanan aduna gayud niini. Kining espiritualidad posible nga makapalambo kini sa atong kinabuhi o posible usab nga kini hinungdan sa pagkadaot o pagkaguba sa kinabuhi sa usa ka tawo. Kitang tanan, kitang mga tawo adunay kaugalingong espiritualidad. Dugang paniini niingon siya nga ang atong bukasyon ako isip minyo ug ang kahimtang nato sa tagsa-tagsa nga kinabuhi aduna usab kaugalingong espiritualidad. Kitang tanan natawo na nga gikaluhaan na niini. Labot pa niini, gitin-aw ni Father Rolheiser nga ang espiritualidad mao nga ang kung unsa ang atong gibuhat alang sa katumanan sa atong mga tinguha o mga pangandoy sa kinabuhi. Nga sa ato pa, action. Unsa ang atong tubag, unsa ang atong mga lakang para atong matuman ang atong mga tinguha o mga pangandoy sa kinabuhi. Ang laing bahin, ang opposite aning espiritualidad, kung maghisgot kita og mga tao nga wala magpuyo diha sa kinabuhing, diha sa espirituhanong kinabuhi, kung makakita ato og mga tao nga wala magpuyo niini, wala na nagpasabot mga igsoon ko ni Hesukristo nga wala na sila motuo og Ginoo o mga pagano na sila. Kundili kini mga tao mao ni sila ang walay kadasig sa kinabuhi. Kining mga tao mao ni sila ang siglag reklamo sa kinabuhi. Wala sila kalagsik sa ilang mga kinabuhi. Kana bang puro na lang negatibo ang ilang nakita sa tanang panghitabo sa ilang kinabuhi. Ang mga millennials na sila'y term kagaingong mga taong mga nega. Mao ni sila ang mga tao nga wala magpuyo diha sa espirituhanong kinabuhi mga igsoon. Sama ba sa usa ka langgam nga uwak? Kining uwak bisan og nana siya nadagit nga piso, gamay nga manok sa iyang paglupad, sige gihapon siya reklamo, di ba? Kabantay mo. Samtang siya nagtangag sa piso, magsige gihapon siya kingog wa. Bisag na nagatuloy siya gitangag, nana siya kanunon, sige gihapon siya ingog wa. Ingon ani ang mga tao nga wala magpuyo sa espirituhanong kinabuhi mga igsoon. So ang atong pagpuyo diha sa espirituhanon nga kinabuhi ug ang atong relasyon sa uban magkuyog gyud kini. Pagpuyo diha sa espirituhanong kinabuhi ug ang atong relasyon sa usag-usa kini siya dili gid ni sila magbuwag mga igsoon. So ang pagpuyo diha sa espirituhanong kinabuhi wa na magpasabot nga kinahanglan aduna na kitay talagsaong kasinatian, kundili kung giunsa nato pagpakita sa atong mga yanong mga kasinatian adlaw-adlaw ang relasyon nato sa Ginoo ug ang atong relasyon sa usag-usa. Diha masukod ang atong espiritualidad nga kinabuhi. Sa laing pagkasulti, ang atong pagpuyo diha sa espirituhanong kinabuhi makita sa atong mga buhat. Action, makita sa atong mga lakang. Ingon pa sa Amoris Laetitia,
Ang espiritualidad sa mahigugmaong pamilya gimugna sa libuan ka mga yano apan tinuoray nga buhat. The spirituality of family love is made up of thousands of small but real gestures. Libuan ka mga yano apan tinuoray nga mga buhat, mga igsoon. Mao na siya ang espiritualidad sa mahigugmaong pamilya. Mao nga ang espiritualidad ay mao nga kung giunsa nato gipuy-an ang atong mga tinguha diha o pinaagi sa atong relasyon nga mao'y magdala kanato sa panaghiusa, mga igsoon. Ang espirituhanong kinabuhi diha sa kaminyoon ug sa pamilya gipuy-an pinaagi sa pagtuo, paglaom ug gugma, faith, hope and love nga mao'y magdala pagkahiusa sa kaminyoon ug sa pamilya. Kini nga klase sa espiritualidad mao'y naghugpong sa pamilya ug sa kaminyoon. Ug tungod niini, unsaon man nato pagpuyo diha sa espirituhanong kinabuhi para masigurado nato nga maligdong ang atong pamilya ug ang atong kaminyoon, mga igsoon. Tuguti ako sa pagsaysay sa pipila ka mga lakang kung unsaon nato pagpuyo diha sa espirituhanong kinabuhi. Kung unsaon nato nga mahimo kitang mga balaan, mga igsoon. Ang una, sa dili pa makita nato nga kitang mga tawo diha sa atong pagpadayag sa atong kaugalingon kini magsugod diha sa ug magikan diha sa relasyon sa bana ug asawa diha sa pamilya. Ang kaminyoon ug ang pamilya naa siya kaugalingon nga espiritualidad sa iyang kaugalingong pagpuyo diha sa pagkinabuhi nga espirituhanon. Ato kining makita diha sa relasyon sa bana ug asawa. So ang espiritualidad sa pamilya, ang espiritualidad sa kaminyoon, makita nato og tataw kaayo, makita nato diha sa relasyon sa bana ug asawa. Ang espiritualidad sa pamilya, makita nato sa relasyon sa ginikanan ug mga anak. Ug ang relasyon diha sa sulod sa panimalay. Ang una, pagkabalaan diha sa pakigambit sa Dios ng gugma, mga igsoon. Unsa man kini? Atong mahinumduman nga dako ang gugma sa Dios kanatong mga tawo. Nga gimugna kita niya, gihimo kita niya sumala sa iyang dagway. Ug lain pa sa dihang gihimo ang tawo sa Ginoo, gitagaan niya ang tawo og kagawasan, di ba? Naatay kaugalingong panghuna-huna. Wala tagibut-an sa Ginoo kung unsa atong huna-hunaon. Wala tagibut-an sa Ginoo kung unsa ang atong isulti. Ug labaw sa tanan wala tagibut-an sa Ginoo kung unsa atong buhaton. Sa laing pagkasulti, gitagaan kita sa Ginoo tungod sa iyang dakong gugma kanatong mga tawo, gitagaan kita sa Ginoo og kagawasan. Naa kitay kagawasan ingon ana ang iyang gugma kanatong mga tawo, mga igsoon. Karon, kung atong makita nga kitang mga tawo nakig-ambit man sa Dios ng gugma, kini nagpasabot nga kay ang kinabuhi usab diha sa pamilya panag-ambitay man usab sa gugma, atong makita nga ang pamilya sa kinatibuk-an nakig-ambit sa gugma nga gikan sa Dios. Kung ang pamilya, bana o asawa, ginikanan o anak, nakig-ambit diha sa gugma, makaingon kita nga ang pamilya sa kinatibuk-an nakig-ambit sa gugma sa Dios, nakig-ambit sa pamilya sa Dios, mga igsoon. Ug tungod aning pagkahiusa sa tawhanon ug sa Dios nun nga gugma, mao kini ang maghatag og linaw kanato nga mga minyo nga ako isip bana, ang akong asawa gasa sa Dios kanako. Ug ako usab gasa sa Dios ngadto sa akong asawa. Ang bana ug asawa ug ang tibuok pamilya nakig-ambit kauban ang Dios tungod kay ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo nagpuyo man diha sa kaminyoon.
ug pinaagi sa gugma sa bana ug asawa, atong gihimaya ang Dios nga nagpuyo niini. Nagpasabot nga dapat kitang mga bana ug mga asawa kinahanglan diha sa kaminyoon adunay paghigugma, kay diha sa atong paghigugma atong gihimaya ang Dios. Kung wala kitay paghigugma sa usap-usa, wala usab nato gihimaya ang Ginoo. Busa kita gihagit nga magpabilin kita diha sa atong panaghinigugmaay, sa atong relasyon sa atong mga asawa, tungod kay ang Ginoo nga nagpuyo diha sa kaminyoon. Kung kita nahigugma sa atong mga kapikas, sama ra nga gihimaya nato ang Dios. Kung ang pamilya adunay pakig-ambitay sa usag-usa, mao kini ang dalan paingon sa pagkabalaan. Kung naatay pakig-inambitay, usa kini sa paagi nga mamahimo kitang mga balaan mga igsuon. Nga diha sa pamilya kita gitudluan unsaon ang tinuod nga paghigugma, nga ang bana ug asawa, ginikanan ug anak, ang bugtong pangandoy mao ang kaayuhan para sa uban. Kini nga mga kasinatian sa klase sa paghigugma mao'y magdala sa usa ka tawo ngadto sa tiunay nga pakig-ambit sa Dios. Mga igsuon, ang hagit kanato nga padayon kita nga makig-ambit diha sa gugma sulod sa atong panimalay, bana ug asawa, ginikanan ug anak, mga igsuon. Ang una, ang pagkabalaan diha sa pakig-ambit sa Dios nung gugma. Ang ikaduha, ang pagkabalaan diha sa kinabuhi nga malampuon. Kitang tanan sayod man nga adlaw-adlaw kitang nagampo, nangaliw po sa Ginoo. Ug kung si Kristo ang sentro sa atong pamilya, himuon nato ang Dios, si Jesus nga sentro sa atong pamilya, adunay pakighiusa ang tibuok pamilya. Dili kini magkatibulaan. Usbon ko, kung si Kristo mamahimong sentro sa atong pamilya, dili magkatibulaag ang atong pamilya. Adunay pagkahiusa. Kung ang atong mga kalipay o mga kasakit diha sa pamilya, adunay pagkigihiusa uban ni Kristo nga gilansang sa krus, walay pamilya nga magkatibulaan. Mao nga diha sa kinabuhing minyo mga igsuon, uban ang grasya sa Espiritu Santo, ang tanan natong mga kaguol, mga problema ug mga kasakit, pwede nato himong gasa ngadto sa Dios. Kay kita man miambit sa kasakit ug pagkamatay ni Jesus sa krus. Ang pag-ampo kauban ang bana, ang tatay, ang asawa, ang nanay ug ang mga anak diha sa panimalay, ang atong mga pagrosaryo adlaw-adlaw, usa ka epektibong paagi aron atong mahimamat si Kristo ug aron ang atong mga anak mutubo sa espirituhanong kinabuhi. Mao nga mga igsuon, gihagit kitang mga ginikanan, labi na mga bana, nga kita mo'y manguna diha sa pag-ampo sa atong mga pamilya. Kita ang mag-initiate sa pag-ampo. Dili na to huwaton nga ang atong mga asawa mo'y mag-lead sa pag-ampo. Kita ang mga bana. Kita ang muuna sa pag-agni sa atong mga kauban sa pamilya, atong asawa o atong mga anak diha sa pag-ampo. Hilabi na ang pagrosaryo adlaw-adlaw. Ug labaw sa tanan, sa atong mga pag-ampo, ang pinakataas nato nga pag-ampo importante sa pamilya, ang pagsimba, ang pagdawat sa lawas ug dugo ni Kristo diha sa santos nga Eucharistia. Diha sa misa mga igsoon, atong giligon ang atong relasyon sa isip bana ug asawa, isip ginikanan ug mga anak. Mao nga gihagit nato hilabi na ang tanang mga tatay, ang mga ginikanan nga kita ang mangulo sa atong mga anak sa pagsimba. Kay kung makita nila nga kita madasigon diha sa atong pagsimba, kita naghinam-hinam nga maabot na pud ang sunod Domingo, manimba na pud kita. Makita sa atong mga anak ug sila mismo musundog kanatong mga ginikanan. Hagit kanatong mga ginikanan
hilabi na sa mga tatay, kita ang maghatag og kadasig nga dalo ng atong pamilya ngadto sa Ginoo, hilabi na diha sa pagsimba. So ang una, ang pagkabalaan diha sa pagkigambitay sa Dios ng gugma. Ang ikaduha, pagkabalaan diha sa kinabuhing maalampuon. Ang ikatulo, ang pagkabalaan tiha sa pagkamatinud-anon o gawas ng gugma. Gitawag kini sa English og exclusivity in marriage. Kini nga klase sa gugma, kini ang gugma sa managtiayon, exclusive. Nagpasabot nga taliwala lang kini sa duha ka binuhat, ang bana o ang asawa. Pero wala ni siya magpasabot nga negatibo, kining pulong exclusive. Ang bana o ang asawa, walay laing tawo nga muambit ani nga klase sa paghigugma kundi ang bana lang ug ang asawa. Sa laing bahin, kini nga klase sa gugma nagkahulugan kini og pagka matinud-anon. Faithfulness sa usag-usa sama sa pagkamatinud-anon sa Dios sa iyang katawhan. Sayod kita nga ingon ana ang klase sa gugma sa Dios kanato. God is so faithful to us. Mao nga bana ug asawa ato usab nga sundugon kini nga klase sa gugma. Faithful pagkamatinud-anon. Ang pagkamatinud-anon nga gugma sa manag-asawa kini hangtod gayud sa kamatayon. Mao ni ang atong gisaaran diha sa panahon nga kita gikasal. Apan bisan pa man nga usahay suwayan gayud ang atong pagkamatinud-anon diha sa gugma sa bana ug asawa, walay si bisan kinsa nga makaingon nga ang pagkamatinud-anon imposible gayud nga mahitabo. Dili kini imposible. Posible kini diha tungod sa grasya sa Dios, mga igsoon. Busa kita nga mga minyo atong sumbanan ang gugma sa Dios nga diin siya nagmatinud-anon sa iyang mga katawhan, sama usab nga kita magmatinud-anon diha sa atong pakigugma sa atong mga kapikas sa kinabuhi. Ang gugma usab labaw sa tanan usa ka buhat nga gawas nun o free will. Ang gugma nga gihatag sa bana ngadto sa iyang asawa ug ang gugma nga gihatag sa asawa ngadto sa iyang bana usa ka desisyon nga hinimo sa kaugalingong pagbuot. Di ba? Wala may nagbuot kanato nga igugmaon nato ang atong asawa. Desisyon kini nato, kaugalingong desisyon nga walay nagbuot kanato. Free. Gawas nun, mga igsoon. Ug tungod niini, dapat lang nga makaamgo kita nga managtiayon nga ang bana o ang asawa dili pa nag-iya sa usa. Meaning, ako isip bana, dili nako pa nag-iya ang akong asawa. Siya isip asawa, dili pud niya ako pa nag-iya. Kay si kinsa man ang nag-iya. Kini gipanag-iya lamang sa Dios, mga igsoon. Diha sa kaminyoon, himuon nato nga sentro ang Ginoo. Dili kita maghuna-una ang atong asawa o bana ang mga kumpleto o makahatag sa atong panginahanglan. Dili na nato una-unaon. Tungod kay ang Dios lamang ang makahatag sa tanan natong panginahanglan, mga igsoon. Ang bana o ang asawa kinahanglan nga maghatag gayud og oras o panahon sa iyang kapikas para sa iyang personal nga relasyon sa Ginoo. Tagaan nato og freedom ang atong asawa, freedom nga kung diin siya usab makapatubo sa iyang kaugalingong relasyon ngadto sa Dios. Ang ikaupat, ang pagkabalaan diha sa pagpakabana ug paghatag og kalipay sa uban. Care, consolation para sa uban. Ang bana ug ang asawa mo ay katabang sa Dios sa pagpaambit sa grasya ug pagsaksi sa pagtuo para sa uban. Kita nga bana ug asawa, kita nga ginikanan, kita ang gitawag og operator. Kita ang katabang sa Dios para magsaksi sa iyang pagtuo ngadto sa uban ug ngadto sa atong mga anak ug ngadto sa tanang miyembro sa atong pamilya, ato kanang buluhaton mga asawa ug mga bana. Mao nga kinahanglan magpakabana kita sa usag-usa.
maghatag og giya ug magdasig sa uban, care, guide, maghatag kita kanila og guide ug kadasig, encouragement ngadto sa ubang mga tawo, ngadto sa ubang mga pamilya. Mao kini ang pagpuyo sa espirituhanong kinabuhi isip pamilya, mga igsoon. Ang tanang mga pamilya kinahanglan nga mao'y gigikanan, tuburan sa gugma, pagpakabana, pagkamalumo ug kaluoy. So kita mo ituburan na ining gugma. Ang managtiayon kinahanglan mao'y buhing saksi sa usa ka tinuod nga gugma ngadto sa ilang mga anak ug ngadto sa tibuok banay. Kay dili kita makaingon sa atong mga anak nga pagampo kamo. Kung kita mismong mga ginikanan wala magampo. Sama nga dili kita makaingon sa atong mga anak, dili kita makapugos sa atong mga anak nga kinahanglan mo tuo mo Ginoo. Kung kita mismo sa atong mga buhat wala nato maipakita nga nituo kita og Ginoo. Igsoon, mga ginikanan, hagit ka natong tanan, kita may mahimong sumbanan sa atong mga anak. Dapat atong makita si Jesus sa atong mga kapikas sa kinabuhi ug sa atong mga pamilya. Nagpasabot nga kung si Jesus buhi sa ilang kinabuhi, ato silang respetuhan. Ang atong mga asawa, ang atong mga bana, kinahanglan respetuhon nato sila kay sila binuhat sa Dios. Ang atong mga anak, kinahanglan aduna kitay respeto, mga igsoon, isip mga ginikanan. Ug mga ginikanan, kinahanglan nga kita ang magtudlo sa atong mga anak sa ebanghelyo ni Kristo. Diha pa lang sa pamilya, kita ang unang katekista. Kita ang magtudlo kanila kung unsaon ang pag-ampo. Kita ang unang magtudlo sa kanila kung unsaon ang pagpanguros. Ato kanang buluhaton isip mga ginikanan. Kita mga evangelizers sa atong pamilya. Akong usbon, dili kita makapokus kanila nga sila magampo, nga sila mutuo Ginoo. Kung kita mismo sa atong kaugalingon, wala nato buhata, mga igsoon. Kita usab nga mga ginikanan katungod nga tabangan nato ang atong mga anak nga ilang makaplagan ang ilang mga talento, ang ilang mga hiyas. Apil sa pagkamatinud-ano nato sa atong mga kapikas ang pagtabang usab sa uban. Kung kita matinud-anon sa atong asawa, sa atong bana, kauban ana nga kita usab andam ug tagana nga mutabang alang sa uban. Dili lamang diha sa atong sulod sa pamilya, apan ngadto sa gawas, ngadto sa ubang pamilya. Ang atong pamilya kinahanglan mao'y sumbanan sa pagtuo, paglaom ug gugma sa ubang mga pamilya sa tibuok kalibutan. Kita mo'y mahimong example sa faith, sa hope, ug sa love. Pagtuo, paglaom, ug paghigugma. Kita dapat ang mahimong sumbanan. Mga igsoon, kini usa ka hagit ka natong tanan. Hagit nga diin, kung kita lang ang mubuhat, makaingon kita nga imposible, pero kung ang Dios, ang grasya sa Dios, anaa sa atong kinabuhi, anaa sa atong pamilya, kita mismo ang mahimong kahayag ngadto sa uban, mga igsoon. Kung ang pamilya mo tabang sa uban, hilabi na sa mga kaigsuonan nato nga mga kabos ug mga kaigsuonan nato nga gikalimtan na sa kadaghanan, kini nagpakita, kini usa ka simbolo, kini usa nga pagsaksi nga kita misalmot sa pagkainahan sa atong simbahan. Sa pagtapos, mga igsuon ko diha ni Jesucristo, kung ang managtiayon og ang pamilya magpuyo sa espirituhanong kinabuhi, ang atong gihisgutan, kung katong gihisgutan nato sa unahan, kung ato kadto siyang puy-an, makasiguro kita nga ang matag pamilya dili gayud magkatibulaan. Kung kita magpuyo diha sa espirituhanong kinabuhi, diha sa pakiglambigit, pakigambitay sa Dios ng gugma, diha sa pagkabalaan sa maalampuon nga kinabuhi, diha sa pagkabalaan sa pagkamatinud-anon sa atong gugma, sa atong kapikas sa kinabuhi, ug diha sa pagkabalaan sa atong pagtabang sa uban, pagpakabana sa uban, mga igsuon,
kung ato ka nang mabuhat, sayod ako nga walay pamilya nga magkatibulaag. Sama sa kanatong mga tao nga walay perpekto nga tao, mauusab ang pamilya, walay perpekto nga pamilya. Ang pamilya nang ginahanglan og kanunay nga pagtubo diha sa adlaw-adlaw nga tinud-anay nga pagigugma. Constant growth mga igsoon. Usbon ko, dili ni nato mahimo kung sa atong kaugalingon lamang, pero kung ang Dios anaa sa sentro sa atong kinabuhi, sentro sa atong pamilya, walay imposible sa Dios. Ang atong pagtubo moabot hangtod nga makapod nato atong mga tinguha sa kinabuhi nga diin mao ang langit. Kitang tanan gitawag sa pagpaningkamot nga mubuhat sa mas labaw pa kung unsa man ang naa kanato karon mga igsoon. Ato kining labuan, kung kita nahigugma lang sa atong asawa usa ka adlaw sa usa ka semana, ato kining palabuhan sa sunod semana himuon natong kaduha na kaadlaw. Sa sunod semana katulo ka adlaw hangtod nga adlaw-adlaw na natong gihigugma ang atong asawa, ang atong mga anak, palabuhan ni nato mga igsoon. Usa ni katawag sa ato usa ka hagit nga atong palabuhan kung unsa man ang naa kanato karon. Kung kita wala pa mo sugod og tabang ngadto sa uban, pagpakabana ngadto sa ubang mga pamilya, sugdan na nato mga igsoon. Usa na siya kahagit kanato. Ato kining himuon na pagpanaw paingon sa Ginoo isip usa ka pamilya. Tanang miyembro sa pamilya dapat kauban nato niining paningkamot na makabot nato ang langit. Walay mahabilin, dapat kitang tanan makaabot gayud dito sa langit. Tanan nga miyembro sa atong pamilya ug tanan nga nanginahanglan sa atong pagpakabana ug sa atong pagtabang. Mga igsoon, sama sa usa ka parola or lighthouse, di ba? Makita nato ang lighthouse, usa ni siya ka building, unya sa igbaw sa iyang building adunay suga. O kini nga suga mo ni siya ang maghatag og kahayag alang kadtong mga sakyanan sa kadagatan nga nawala o makita ni nila nga mga parola, makaingon sila nga, uy, tura ang kahayag, makaabot sila sa mamala nga yuta. Pero kining Amoris Laetitia, kining espiritualidad sa kaminyon ug pamilya, dili ni siya sama sa usa ka parola, kundili sama ni siya sa usa ka sulo, torch, nga diin kining torch dalhon sa usa ka tawo, dalhon sa usa ka pamilya, maglakaw kauban ang ubang mga pamilya. Tagaan nato og kahayag ang uban nga mga pamilya nga nanginahanglan sa atong pagpakabana. Tagaan nato sila og kahayag. Mulakaw kita kauban nila kita nga magpanaw. Daghan sa atong mga kaigsuonan ang nanginahanglan kanato, hinaut unta nga ang atong pamilya himuon nga ehemplo sa Ginoo para maghatag usab og kahayag ngadto sa uban. Ang atong pagkamatinud-anon, ang atong pagpuyo diha sa kinabuhing maalampuon, dili lang diha sa sulod sa atong pamilya, kundi ang hagit kanato kita usab mugawas sa atong panimalay. Kauban ang atong tibuok pamilya, mutabang sa isig ka pamilya na nanginahanglan sa atong kahayag. Mga igsoon ko diha ni Hesukristo, diha sa atong pagpanaw, himuon usab nato unta nga sumbanan ang balaang pamilya sa Nazaret, ang pamilya ni Jesus, ni Maria, ug ni Jose. Ug tuguti ako mga igsoon sa paghatag sa maong pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Jesus, Maria ug Jose, diha kaninyo kami na malandong kung unsa ang tinuod nga kalipay sa pagigugma. Kaninyo nagasalig kami. Balang banay sa Nazaret, itugot nga ang among tagsa-tagsa ka mga panimalay, mamahimo usab nga lugar sa pag-inambitay ug lugar sa pag-ampo. Itugot nga mamahimo kining tinuod nga lugar sa pagpaambit sa ebanghelyo ug mamahimo kining gamay nga simbahan.
Balaang banay sa Nazaret, dili na unta mahiaguman sa matag pamilya ang pag-inawayay, ang pagsalikway o ang pagkatibulaag. Nga unta ang tanan nga bibati o kasakit tungod sa mga problema sa pamilya, matagamtaman na unta nila ang kahupayan ug ang kalinaw. Balaang banay sa Nazaret, sa makausapa, pahinumdumi kami sa kabalaan sa pamilya ug unsa kini ka importante nga plano sa Ginoo alang kanamong tanan. Jesus, Maria ug Jose, patalinghugi ug paminawa ang among mga pag-ampo. Amen. Dalaygo ng Dios.